Laway naman to. Ay, wala. Ang kanang kung lubaga. Tila lang ka rin, tila lang ka rin ubos. Meron mang good yung kuno. Yung daw na, doon ang Mga ganyan, bakad to dia. Hi guys, may ngapon. So nang bis-bis mi og iro. Kagiwaw. Tungod sa kainit sa panahon. And workout sa mi. Ya sila. Akong mga ka-gym buddies karon, mga sila. Tanaw na lang sa mo. Mao may magbuhat. Naday mi bagong abot nga gym body na mo. Ano siya, nakatulog mong gud daw siya. Ano siya? Nakatulog mong gud daw siya gikan, bantog na ana siya. So magsugod ako. Ginagmay sa lang taron kay sakit loyo. Wala na akong tigulang. Injured akong loyo, pila akong utok injured. Ako rin ni plaster, lagi na ako videoan. Ilad. Videoan mo na ako. Wah, ini nggak tahu. Macho dancer. Sabag spata? Binjo, bantay daw. Boss, ikoy oh. Handam na kay si J-Ban. Si J-Ban na oh. Si J-Ban. Oh, mananagid mi. Pwede na mi mauli. Ay kapoy na mi. Kani siya, unya pa ni siya alas 6 mag-duty. Ugma pa ni siya alas 6. So, pamaol na lang daw iyang kinahanglanon ug mayo. Oh, pareha. I-challenge daw namo si Benjo nga muapil daw ani. Ug mao na to manguli sa amin, dito ra ta magbalik istorya. Oh, kauli na gid ko. Mananan tanan, manan ako exercise, mag-workout. Ug mao na to. Ug mao man sure to kung ga. Mao ron daw akong gibuhat karong adlaw, karong hapon na, gabi una. Ay nag-advertise daw kunuhay ko sa ako ice candy. Nara. Hi guys, ako dai si Jimboy. Na ako diri karon sa inyong page kay para mamaligya para sa mong panginabuhi kay lisod na kay kalibutan karon. Bitaw char lang. Bitaw nara ko diri kay mamaligya ra ko ice candy, gisugo ra bud tahon ko. So among ice candy kay tag G's ni siya dayon. Dagan siya flavor, naay mani nga buko og mangga. Mao na siya, dagan siya pun siya flavor no. Lamig gyapon ni siya. So dili ni paid nga advertisement. Wala gyud koy madawatan ani bisag gamay lang. Pero malipay gyapon ko nga paghatag ani nga advertisement kay para ra pud ni sa mong panginabuhi bitaw. Salamat and kung ganan mo palit adto lang mo ni Jepoy. Tura dito ning tago. Or adto mo diri sa kitchen sa Soy 92 under the bridge over the rainbow bitaw nara sa Soy 92. Og pangitaan niyo si JP Villaver sa nasa counter para mo inyong orderan. Salamat, bye. Kung wala dai si Jepoy kung wala si Jepoy, pwede rin niyo adtuon si Giovanni. O kung wala si Giovanni o wala ako, pwede ra po niyo adtuon niyo si Boss Angelo, kana siya oh. Kana siya. Diya lang mo order niya ha, kung wala mo. So mao na gini, babay na gini tinuod. Skindi mo diya, skindi. So mao to mo advertisement o akong advertisement dai nga way ka effort
Nga mao na gyud to. Og kuan, kung ganahan mo palit ice candy, palit lang mo. Question ako, unsa inyong ganahan nga ice candy flavor nga inyong kanon o inyong kung mga maligya man kayo unsa inyong ibaligya nga ice candy. Comment below and thank you. Salamat sa pagtanaw. Kadush.